Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Ang kuna ang hinanaling kayuhan sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. And of course, pinagi sa to ang mas nindot nga klaseng pagtabang kaninyo. Ang mga balatian, wagtang, gumikan kay kining atong mga produkto igsoon sama sa akong ikaingon. Napapatudan yung kaayong adunay mga klase-klaseng pagtabang sa atong kalawasan. Mga maayong nga mga pamaagi nga pagtabang. Ilabi na gayud kaning atong mga kapsula isuot nga makatabang sa mga bisan unsang mga seryoso o mga chronic mga diseases. Aduna kitay SED Panyawan Mangosteen or SED Panyawan Plus. Mao kani siya mga igalang iso nga adunay gahom sa mangosteen, luyang, dilaw ug panyawan. Aduna pud kita ginatawag nato nga SED Panyawan with garlic. Mao kani siya mga igalang iso nga adunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. And of course ang atuang SED Kogon Herbal Capsule ang nag-inusara nga klase nga kapsula sa mga butika karon nga adunay gahom sa kogon nga tanom. Kaning kogon usa kani kalambian nga klase nga makatabang sa pag-alibyo ilabi na katong mga kaigsunan nato nga adunay mga problema susama pananglitan sa pag-angkon og kining ginatawag nato nga problema sa prostate, no? Ang mga katigwangan, ilabi na kining mga adunay mga pangidaron o mga patong na siguro mga 60 anyos pataas, magkahinay na pud ang ato ang ginatawag nga prostate. Kaning prostate mga igsuon, adunay part sa ato ang sa mga kalalakinhan nga mo'y nagatabang sa pagpagawa sa atong ihi, of course pagtabang sa pagpagawa sa similya og usab ang ato ang prostate usa sa mga importante ni siya nga nagaproduce og hormones nga maayo para sa mga kalalakinan. Apan nga magkatiguwang ta, magkasakto tag pangidaron mga igsuon sama sa akong ikaingon, magkaluya po na siya. Ang problema og kana adunay ginatawag nato nga pagpanghubag or kanang ginatawag nato nga benign prostatic hyperplasia or pagpanghubag sa ato ang ginatawag nga prostate glands. Ang maayong pagabuhaton igsuon ang atong SED Kogon Herbal Capsule. Ang SED Kogon na pamatudan nga dunay mga pagtabang sa maayong panglawas, no? Ilabi na gayud ang paghatag og alibyo sa mga problema susama sa pag-angkon ug paghubag sa ato ang prostate. So mao nang kamo igsuon kung pananglitan na dunay pa may mga problema sa inyong kalawasan, no? Ilabi na kung kani naglambigit sa ato ang prostate, di man ikanunay nga aduna kitay SED Kogon Herbal Capsule, ginama ka na sa SED Marketing. Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Ganahan ko sa SED Panyawan Coffee kay marelax akong lawas. Matamlay ko ba pero makainom ko ana, mabaskog ko, daghan kog mabuhat, maski isa ko kabutang, makalaba kog sanina tanan. Ganahan ko sa iyang lasa gani kay medyo pait-pait ana, di na kinahaglag asukal. Ganahan jud ko anang SED Panyawan Coffee. Jocelyn Orongan, Bangkerohan, Davao City, 49. Sa Panglawas. Hatod ka na to sa SED Marketing. Tunay pagtabang ang ato ang SED Panyawan with, or shall we say, SED Panyawan Coffee Mix, no? Ang ato ang kape nga adunay lamian nga lasa. Gumikan kay angko niini ang mga sangkap nga napamatudan nga adunay aside sa paghatag og lamian nga taste, makatabang pa sa atong kalawasan. Timan ni kanunay mga igalang igsuon nga ang atong kape dili ni siya susama sa natural natong mga naandan nga mga kape nga inigtilaw nimo perting tamisa, no? Halos murag baminaw ni murag mabuak ka ng imong gipon. And of course, adunay mga pagpilit ang imong laway, adunay pag over exaggerate kumbaga sa mga laway nato, no? Kay tungod ka na sa taas nga sugar level and kabalo naman kay galagigsoon kung kanunay nimo nang ginainom ng mga matamison nga mga klase nga mga pagkaon, delikado kay nga mainom og makaon, delikado nga makaangkon noon kag mga dinagko nga mga seryosong problema. Mo nang kung ikaw maayo mahilig ka magkape, may pang magkape ka sa tinuod nga mas makatabang. Ang SED Panyawan Coffee Mix ginama ka na sa SED Marketing ug of course mapalit na ka na karon sa atong mga paboritong butika nationwide. Inyong nabati ang atong kasika sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigabunapon sa mga nagunang mga SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasika sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod ngay gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.